Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuwad ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini ang inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Maghatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikakatatluag usa nga Domingo sa ordinaryong panahon. Nobyembre 6, 2025. Ang ebanghelyo na atong pagbasahon o pamalandungan karon atong pagakutluon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ni ana kahigayon may daghang mga kubrador sa buhis og mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon, kining tawhana nagabi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila. Tungod niini misugilon kanila si Jesus ug usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo may usa ka gatos ka karnero ug nawala usa niini, unsa may inyong buhaton? Iyang biyaan ang kasiyaman ug siyam didto sa sibsibanan ug pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makaplagan. Og ini kakaplag niya niini, malipay siya pag-ayo og iya kining pas-anon og dad-on pagbalik ngadto sa ila. Unya, iyang dapito ng iyang mga higala ug mga silingan ug moingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala akong karnero. Sa ingon usab niini sultihan ko kamo, mas dako ang kalipay sa didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol kaysa kasiyaman og siyam ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan nga maghinulsol. O pananglit, usa ka babayi nga may napulo ka tagsa ka dagko o kawad-an unsa may iyang buhaton. Magdagkot siya og suga og manilhig sa iyang balay ug iya kining pangitaon pag-ayo hangtod makaplagan og ini kakaplag niya niini, tawgon niya iyang mga higala og mga silingan og moingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala akong usa ka dako. Sa ingon usab niini sultihan ko kamo nga mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw Kristo. Sa makausa pa, ako ang pagtimbaya sa tuang mga higala nga naminaw karon diha sa ilang mga tasatag sa mga panimalay, labi na sa ato ang mga avid listeners and viewers diha sa Facebook stream, diha sa DXDD ang pulpito sa kahanginan. Daghan kay tag mga higala no nga gusto magpa-shoutout usa niya na ato ang mga kahigala diha sa Mercury Drug sa Katadman og Main diha sa GP Rizal nga tapad ra nato diri sa katedral. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw kanunay. Og sa ato ang mga higala usab diha sa Pulot Elementary School og diha po usab sa mga kahigala nato diha sa mga nagtagsa-tagsa ka mga kapilya diha sa Labo, diha sa Mulikay, diha sa atong mga kasilinganang mga dioceses, sa diocese sa Pagadian, diha sa Lanao del Norte, Lanao del Sur, og sa tanan natong mga higala nga naminaw karon, daghang salamat kaninyo. Atong iyang po usab ug atong sa atong ginagmay nga pamaagi nga idunol ang ato ang pagtabang o pag-ampo sa atong mga igsuong mga nasalanta o mga nabiktima in taon sa Bagyong Tino. Hinaot pa unta nga in our humble and limited capacity, let us offer our atong act of kindness and charity sa atong mga igsuon karon nga nakasinati in taon og mga trahedya o kalamidad diya sa ilahang tasag sa mga pamilya nga daghan og mga property kinabuhi o kanang gitawag nato o kanang mga matawag nato na mga valuables nga nangawala tungod sa maong baha, tungod sa maong bagyo o tungod sa maong kusog kayo nga kalamidad nga nahitabo diha sa ato ang nasod. Hinaot pa unta wake up call ni natong tanan na dili nato hulaton nga
makasinati na butang mga inani nga trahedya. Hinaot pa unta nga ato ang gobyerno mohimo og konkreto nga pamaagi nga malikayan ang mga dinagko nga distruso nga mahitabo sa ato ang katilingban, labi na sa ato ang mga kaigsuunan nga naa karon ng tawo na namuyo duol sa mga suba, dagat o kanang katubigan. Mga igsuon, kumuani kita sa atong ebanghelyo, nindot kayo ang pagpamalandong ni Jesus. Nakinumdum ako kini during the Year of Mercy, during the time of Pope Francis, na kanabitang paghatag og importansya sa mga liability pag sa mga tao makasasala or gikonsider sa mga tao nga gidilian na tungod kay naghatag lang magkahasol sa maong grupo o sa maong komunidad. Pero look at them. Ang tao nga nawad-an og usa ka buk karnero, iyahang gibilin ang 99 ug iyang gipangita ang usa. Ang usa ka babayi nga nawad-an og usa ka salapi, iyahang gigastuan yun hago, iyaha yung gipangitaag pamaagi that by all means makita niya ang usa ka kwarta nga nawala. Para kanato, ang kana bitawng paghatag importansya sa mga less valuable, sa mga gitawag nato og liability, gamay kayo atong kasing-kasing ana para nila. Para nato dili kita mohatag pagtagad na nila. Kay nga naman, kay gituan man nato nga naatay mas daghan pa nga nabilin. Naapa ay mas dagko pa nga angay natong tagaag pagtagad ug dili nato dapat pasagdan. Pero mao lagi nga gipakita ni Jesus ato ang ebanghelyo karon nga bisan og usa ka buok nga nawala, angay gyud ay tagaag pagtagad, angay gyud ay tagaan og importansya kay matag usa ka nato importante, priceless, and valuable in the eyes of God. So mao gyud no na kanang kanta bitaw nga giingon nila nga I love you and you are mine. That God is a possessive God. Nga dili siya gusto nga isa ka nato mawala. Kay kita gipanag-iya man niya, kita gimahal man niya, so matag usa ka nato dili siya molantaw kung unsa ang mga nabuhat atong dili maayo, kung dili iyang gilantaw ang tagsa-tagsa ka importansya nato isip iyang mga minahal na mga anak. So inana gyud mo lantaw no ang Ginoo no nga ang value bitaw nato wala bitaw nag-agad kung unsa ta ka maayo, kung unsa ta ka talented, kung unsa ta ka unsa ato mga nindot ginabuhat, kundi ang value nato gitagaan yag pagtagad tungod kay iyang mantang anak, siya atong amahan. So matag usa ka nato bisan pa og dili ta nahimong matarong sa mata sa kalibutan, sa mata sa Dios, pero ang Ginoo kanunay gigapon nga nangita kanato. What a perfect reminder for all of us. Para ang gitudlo manggod sa kalibutan manggod, ang valuable, ang importante kadtong mga tao nga nagtinarong, na ay mga naabot sa kinabuhi, ang mga gitagaag pagtagad manggod sa kalibutan kadtong mga tao nga naay mga nindot nga na mga nahimo sa katilingban. So mahimo ang valuable tungod you are somebody. You have done something good and greater than others. So mao na ang mindset sa valuable. Mao na ang mindset sa gihatagaan kag value sa kalibutan. Pero para sa Ginoo, ang value nimo wala nagagad kung unsa imong mga nindot na binuhat, unsa imong mga nindot nga mga diwa or imong mga gipakita nga nindot. Sa tupad ay ang value nimo tungod kay ikaw anak sa Dios, ikaw gipangga og importante sa mata sa Ginoo. So wala giday na para sa Ginoo, wala na maynusan, wala na nawala ang imuhang value bisan pa man og kapila ka nga mingbiya og nakasala. Sa tupad ay what a consoling reminder to all of us nga bisan pa og kapilata nakahimo og dili maayo ngadto sa Ginoo, wala gid ay nahilis, wala gid ay nagamay ang gugma sa Ginoo diri kanato. Nagpabiling, fixed, constant, and permanent ang iyang paghatag pagtagad kanato mga igsuon. Nindot kini pinumdum kanato no?
nga kana bitawng the way we look at others, dili nila maglantaw di ay kung unsa ang ilahang mga titulo, kung unsa ang ilahang mga naabot sa kinabuhi, kung unsa ang ilahang, kung unsa sila kadato, kung unsa sila ka bright, kung unsa sila kagwapo, unsa sila kagwapa, kung unsay mga naka-attach ngadto kanila sa iyang titulo ba kaha, sa ilang mga achievement ba kaha, sa ilang mga nabuhat ba kaha. Usahay man gud mo na atong basis, kaning tawahan na dili gyud ni basta-basta. Kaning tawahan na ngilngig gyud ni. Naagi na siya nahimo nga extraordinary sa tuang nasod, naagi na siya nahimo nga extraordinary sa tuang katilingban. Mao na nga ang lantaw nato nila, they are more than important than others. But look at Jesus. Look at in our gospel today. We are being reminded na bisan pa ug unsa ka kamasupilon, unsa ka kana bitong kalabad sa ulo ngadto sa kalibutan, ang imong value isip tao, isip anak sa Dios nagpabilin. Wa gyud na minusan, wa gyud na wala. Ikaduhang punto mga igsoon. Kana bitong haguan juga, balikan juga. Kana bitong ang paghatag bitong importansya sa imuha, not because you are that important, not because you are that unique and you are more than kanang sa uban, gibalikan ka bisan pa sa imuhang pagka kanang bitong imuhang dili nang angay pa haguan, dili nang angay na tagaan pagpagtagad, pero pala sa Dios tungod kay ako ka anak ta ka, I have to find you, I have to look for you. Ninduta kay nga mga pahinumdum kinatong tanan no nga kana bitong ang Ginoo gyud kanuna gyud ginangita kanato, kita ra gyud usahay di ay gyud ang dili na kabalo mo balik ngadto sa Ginoo. Ang Ginoo wa gyud mingbiya kanato, siya gyud kanunay nga naghulat kanus ata niya makaplagan og balik. Ug kanus ata mo balik ngadto kaniya. Hinaut pa unta nga isip mga anak sa Dios nga dili ta mo surrender sa ato ang kaugalingon. Dili ta mo surrender sa ato ang value. Kaya ang Ginoo wala man gani ning surrender kanato. As we experience, as we notice sa ato ang kalibutan karon, daghan kayo og mga bata, mga kabatan-unan na naay mga suicidal tendency because nawala na nila ang value and meaning sa kinabuhi. Wala na nila nakita kung unsa ang meaning and value sa ilahang pagkatao. Ikaw, nawadaan ka og meaning, nawala nimo ang value sa imong kaugalingon, pero ang Dios nga naghimo kanimo, ang Dios na imong gitalikdan, ang Dios nga maoy na naghatag kanimo kinabuhi, wala man gani siya nawad-an og paglaom diha nimo. Murag insulto ba? Nga ikaw noon nga maoy iyang hinimo, then ang creator nato nga mao noy imong gitalikdan, imong gibuhatan og dili maayo sa ingon, ikaw mo ni mas ning surrender pa noon. Nabali naman ni noon. Dapat ang creator nato, siya ang naikatungod nga mo dili o mo surrender o mo hands up nato. Mao ni nga bantayanan kini nato mga igsoon. Kay ngano man, kay kitang mga tao dali ra kita mo give up sa tong kaugalingon. Dali ra kita magwad-an og paglaom, we become hopeless and meaningless to our life. Pero ang Dios ni naghatag og kinabuhi nato, wa gyud ming surrender, naningkamot gyud nga mabalik ta sa iyang sabakan. Ikatulong punto mga igsoon na kana bitang ang ato ang pagkatao bitaw nga usahay kita na noon ang mo ang value sa imuhang pagkaikaw, nag-agad na lang ka kung unsay panglantaw sa uban diya nimo. Maglantaw na lang ka kung unsay ikasulti sa ubang tao diya kanimo. Lantawa. Ang value natong mga tao, magdepende ta kung unsa na lang dayon, kung giunsa ta pagdawat sa kalibutan, kung giunsa ta pag-value sa kalibutan, nakalimot ta nga kaning mga tao nga nagpalibot nato, they have also their personal wounds and issues in life. Mao na nga we cannot rely on them. Dili na to pwede isalig nga
ang self-worth nimo, ang self-value nimo, pag-agad ka kung unsa ikasulti sa uban. Daghan po na silang mga wounds, daghan po na silang mga issue sa kinabuhi. Mauna nga sila mismo, silang mga kakulangon, silang kagalingon, kung unsa po ito ilahang mga issue and tendency sa kinabuhi, ilabay diya nimo, tungod kay, mao man to ilang issue nga, mao man to ilahang mga kakulangon sa kinabuhi. Mauna nga, dali na kay sila makaistorya og negative and maot nga feedback ngadto sa uban. Kay ngano man, mao man pud ni ang ilang nakita gud nga kulang pa silang kaugalingon. Kay kung mag-agad bitaw ta sa validation gikan sa ubang tao, mag-agad bitaw ta kung giunsa ta pag-accept ang self-worth na to, magdepende sa sense of acceptance and belongingness from others. Na, lisod yun na, kay dili biya tanan nga andam mo dawat nato, dili biya tanan andam nga mo higugma ug buhatag og second chance nato, dili biya tanan pareha sa pangunauna sa Ginoo nga human kita nakasala kaduna gyud siya nga naghulat og nangita sa ato ang pagbalik ngadto kaniya. So dindot kay nga consolation mga igsuon nga ang self-worth, ang value nato dili nato iagad kung giunsa ta pagdawat sa kalibutan. We always be mindful enough, we should always remind ourselves, I am valuable, I am priceless because I am the son and daughter of God. Inana unta mga igsuon. Dili unta ta dayon nga mo give up aning kinabuhi, mo surrender dayon kay ang Ginoo wala man gani ming give up og ming surrender kanato. Now siya man unta ang may katungod nga muingon og kanang give up og mo surrender ta niya. Ug sa katapusan, mao kani hinungdan ngano ang simbahan dili gyud muuyon anang gitawag nato og extrajudicial killing. Kay ngano man? Kay walay katungod ang tao nga pagahukman ang iyang isig ka tao pinaagi sa pagpatay. Bisan pa og hopeless na siya, bisan pag moingon ta nga kani drug addict na gyud ni, wala gyud ni chance nga magbag-o kay na kuan na gyud ang utok ani, na saturate na gyud og kanang droga bantog nga wala na siya sa insakto yung pangisip, mao na nga ang uban pamatyon na lang, ang uban ilahan nilang pangitag pamaagi nga mawala aning kalibutan. Mao ni nga ang simbahan usa kini sa mga baruganan nga we are always hopeful nga bisan pa man og gidilian na ka sa tanan, pero ang simbahan kanunay gyud naghatag og kanang tsansa nga ikaw mubalik sa sabakan sa Ginoo. Mao bitaw na ang simbahan never gyud ming-uyon og kanang kana bitawng pag murder and o kanang gitawag nato death penalty. Kay ano man, kay bisan pag ang tao nakasala, nakabuhat og grave or kanang yung mortal nga sala, ang Dios lamang ang katungod nga mohukom kaniya. Wa gyud tay katungod nga mohukom nga siya pagapatyon tungod kay nakabuhat siya maong sala. Only God himself, our Lord, our Creator, has the na ay karapatan nga muhukom kaniya kay siya man ang naghatag sa kinabuhi. Siya ra pud ang may katungod sa pagbawi sa maong kinabuhi na iyang gipahulam kanato. Mao na mga igsuon, nindot kayo ang atong ebanghelyo karon nga gipanumduman kita nga mas malipay ang langit uban sa mga anghel mga santo sa langit kung nay usa ka buok nga makasasala nga mubalik sa sabakan sa atong amahan. Hinaut pa unta, it is good to ask ourselves, how do we handle those person na we feel hopeless? Wala gyud tay paglaom nga nakita niya. How do we handle those person we consider as sinners? How do we treat those person we consider as kanang mga wala lagi tay chance nga magbag-o? Yes, sa pamilya, diya sa itong katilingban na magiging-consider na to ng mga tao nga inana. Na kana bitong gipakita na nato ang pagkamaayo nato, gipakita na nato ang ato ang pagtabang, pero abusive ra gyapon, mo take advantage ra gyapon, usahay gamiton ra ta, dayon mobalik na pod, mo relapse na pod sa ilahang mga dili mayong binuhatan. Hinaut punta sama sa Ginoo. Nga bisan pa man og kapila siya na nasakitan, kapila man siya nagiuwat, kapila man siya na
nakasinati og mga betrayal, pero wala gyud na usab ang iyahang pakanunayon nga pagdawat ug paghatag og tsansa sa mga makasasala nga magbag-o, maghinulsol ug mobalik sa sabakan sa atong Ginoo. Inanaunta nga atong mentality mga igsoon nga dili kita mo surrender sa ilang kabag-uhan, dili kita mo give up ug dili kita mawad-an og paglaom na ang matag usa na gyud ay chance nga mo i-realign ug i-redirect ang ilang focus and attention in accordance to the will of God. Ako ang pagtimbaya usab sa to ang mga igsoon nga mga naminaw karon, labi na ni Tita Barira and family, sa Bado ang Kahandig family, ug diha sa ato ang mga higala diha sa Manila, sa Ma'am Sara ug Ate Laila, ug sa tanang mga igsoon nato nga mga kanunay nga naghatag silang suporta ug pagmahal ug pagampo. Salamat kayo. Labi na sa akong miaging Marian Pilgrimage, kauban nako diha sa PL Travel and Tours. Salagang salamat kayo sa spectacular and meaningful and fruitful kayo nga Marian Pilgrimage. Minaot ponta nga ato ang mga kasinatian, ato atong balunon para mas mahimo kay tanghimpit ug takos di atubangan sa Dios mintas nagpadayon ta sa atong kalibutanong panaw. Mga igsoon, dinhi lang ko kutob ayaw kamong kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ng tawo nga naningkamot pagpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang ang dahon dili gayud malaya. Og timpo sa tingbunga, muhatag siyang mga maayong mga bunga. Hinaut pa unta na kining tanan natong nadungog og gipamalandungan, makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan. Na mao'y magdala kanato sa tuang gitinguha og padulngan ang gingharian sa langit nagipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon ug manausab uban sa pangama sa atong mahal na birhen na si Santa Maria natong gitawag dinhi sa misa-misnon og birhen sa kuta, ang Dios unta baga panalangin kanato sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug God bless kanatong tanan.